Matay. Panahon na bagiron nga, panahon na nga mabayad ko karong adlaw ang saad ni ko ni paring Ernesto sa muka. Nga mabayad ko sa kung dakong utang niya nga 1 million. Kay karon ra bang hapon, mga alas 4:30, mularga na ko sa Saudi America. Mao nga di ko mularga og gawas sa nasod na di ko makabayad sa akong utang niya kay tingom niya ipa-deport ko niya. Ato na ko sila ha. Kay pasin og naaro sa dito kay kinahanglan bayad di ko sa akong utang ato niya. Ano, tagsalidahan. Nagtikanay ta ha, tag-antag-anta. Sige. Natawag na pa si Papa. Ay, sakay na siya dyan. Ano, tagsalidahan. Ang commercial na to, lagtik-lagtik ta. Ah, sige. Ah, tara, sugod na. Ay, kina. Saan, di, uy. Ano kay Bonnie? Ah, ikaw. Sige, pasalida ng TV na to. Yan din nakakakibaw. O, sama niya. Di ko kibawan. Ikaw na. Di, masugod kibaw na. Ikaw, may tigko na da. Sugod. Kana, sige, sugod na Karon. Uy. Kana ang commercial sana. Uy, pantin. Okay. Biasa kita sa nung dagabtik. Uy, Tide. Yeah. Pribisco! Kita sa dagabtik. Uy, Crimson! Hindi ka kataganan. Saan ka? Uy! Hindi na siya, Nestle Cream, ha? Saan na? Sige, katagaan na. Pero ko mapildin mo. Panahan ninyo di ay, natuog ko. Sana mo diya nga. Dahil natuog di rin, ang simo no, laptik-laptik diya lang amot nyo diya. Tanda, manipa. Sa salida ba? Ay, mabala diya ka, natuog ko. Balik. Ah, din mo sa baba. Tang! Ada sabi. Napil nyo kung unog. Alaptin nyo. Usa magpagkadi mo ka sabot yoy. Ingay man. Dali, Ton. Gusto ko siguro mo tigmasoko na ko na. Nasinday ato pa. Hilom mo, hilom. Sigpan na na. Natuog ko. Ay, Nescafe, 3-in-1. Ako katagan. Uy, wala. Ita niyo yung naka mo eh. Wa mo mo respeto sa waman. Natuog rin. Inyo pa nga pila ng laptik ni Kolo. Hindi ba, yan magyaan yung kamot. Dahil mo ulo na upaw na may kuhan. Malabtikan. Ang hinahinay ko mo yung duwa nyo diya ba? Matuog ko balik. Pati na sa kuha sa upaw. Mga to dito sa gawas na. Di ko gusto nga magpana mo diya. Di ko mo kuha kay matuog ko. Ay, di lang tawag sabat. Manggawas lang ka Ano na. kay Nasuko pa mas papa. Suko na kay umpaw. Upaw pa. Dali kay suko man si Papa nung dito day magbato-batupik na ta diri. Nangan ikaw, hindi mo ka mga tag-chance ako. Sige lagi kadaog. Di sa kakatag-an kay bato-batupik lang tayo. Tagtikanay ha. Kasi niya hilong ta kay madunggan na tas upaw. Suko na sa Ikaw ba sige lagi kay ngon upaw-upaw. Dapat papa, bakit ba na papa? Papa nga upaw kay Magabaan kita anong upaw. hindi na kagamba ko pa. Bato-batupik. Bato-batupik. Ayo. Bato-batupik. Oh! Ayo, ay kanang dai. Ah, Anaay yung papa si Ernesto sa muka. ay kanang naaya pero di na ba siya papugaw ya kay natug. Suko kay na siya ganiya kay nagsaba-saba ni. Dili pwede dai kay kanaang inan dai. Ay ayaw na Ay, jud pwede ya. ya. Na mahalok na ang papa ya kay na ganiya sige kasuko na mo ya kay nagsaba-saba jud mi diha. Dili man na problema dai kay kanaang naam koy kung tuyo. Ayaw na dili lagi pwede lagi ya kay na sukad na upaw na mong papa ya perte nang isuga. Ayaw lang ya nang balik lang ugma ya kana nagmata na siya. Ay pwede dai kay schedule na ko karong hapon. Ay, hindi na Ay, kaya. Uy, dili na jud niya pwede lagi ya. Ang balik lang jud ya kanang wala na siya natugba kay kami niya mabulalan na pero bara isuga. Nakinanglan bagi kay ni dai nga akong bayaran. Sagdi ayaw lang lagi ya. Sige lang, ya. Balikan lang jud siya ya kay dili jud siya magpatugaw jud. Di pukaw na gud. Ay, dili lagi ya. Hindi lagi ya. Kami na mo isra. Ay, dili lagi pwede siya magpapukaw.
Dili gyud diya kay kana ang isog lagi kina si papa namo basi maduklan mi ba. Balik Ikaw ako. lagi lagi. Di lagi siya pa. Ayaw na lagi. Di siya papukaw kay natug lagi siya ganiharon na siya naghagok ko din na. Sige ha. Oh, Basta kay kamo. Balik ka lang ugma. Basta kay inyo ni kabuton nga na di papukaw niyo yung amana kay ako. Oo. Bulan gar mo ko sa Amerika niya. Gusto ko Ay, ayaw na lang lagi ah. Ugma na lang, ugma na Ugma lang. lang, ugma lang. Ang Ha? bahala Ah, mo. wala Kamu na yata na na siya. ikaw na yung ginikanan. Kamu na sulti siya nga man. Ina nga diri ko. Oh, sige, sige. Amo lang na siya. Mo ba yung dungoy ko lagi. Ay, ayaw lang lagi. Lagi. Uy, ugma na lang. Sige. Ugma lang ha. Sige, sige. Ah, sige, kay natug ang upo. Ay, anak mo to siya nga. Janin! Janin! Pa, Sa man mong mangot? ano man? Nay. Itaw sa kong gatas, be. Hala, wala na rin ba tayo gatas pa? Kay wala na ba tayo kwarta kapalit? Ay, wala kwarta. Wala man tayo kwarta kapalit god. Wala may nakapalit gani og sudan. Yun na. Way, tao rin ni Ariri kaniya. Naa. Naa. Ya, Kuya, nga nung ko yung pukawa. bung so okay. Ingon man ka pa nga dili ka na mo hilabtan nung matuog ka. Kaya di ka gananog sabag gusto ka di jud ka sa muko na yung katog. Di ba sa ka na mo pukawa nga naay ning ari diri. Si Alimukoy man tong ni Ariri kay mubayad na to sa utang ako. Oh, si Ali mo koy. Sus, mubayad na kung ano mo ko pukawa ko niyo. Ay, doklong ko upaw naman nun. Ingon ka nga dili ka papukaw kay natuog ka kay di ka nagsaba niya karon. Punti na utang nakuha ito. Mapalit na to ato kay 1 million ang utang ato rin ako. Sus, tawa. Ganun wa ko yung pukawan nyo. Kwarta na ito maging pato pa. Ano to pa?